ang atong mga pulong blessing para sa uban. Peace and all blessings mga igsuon ko, ubani ako ninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Usa sa mga pagtuo na akong gikuptan, mao ang pagtulunan na ang pulong gamhanan. Ang atong mga pulong adunay gahom na mulig-on o mupaluya sa uban. Muhupay o mupabugat sa atong kaigsuunan, mupatinaw sa salabutan o makasamok sa atong katilingban. Maong matagtak na, gitawag kita na mamahimong maampingon sa mga pulong na ilitok sa atong mga baba. Atong hinumduman na dili na nato pwede bakwion ang mga pulong nga atong nalitok na. Kining gahom sa pulong gitagaag kabug-aton ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Sa ebanghelyo na gisaysay ni San Mateo kanato, gipahimangnuan niya ang katawhan na naminaw kaniya, na sundon ang mga gipamulong sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Wala man napadayag sa atong ebanghelyo, apan atong masabtan na ang mga pulong na ilang gilitok, mamahimong sama sa usa ka mapa na mugiya sa panaw sa katawhan sa Dios. Ang maong mga pulong tinaw na salamin sa pagpamalandong sa mga pagdapit sa Dios. Isip mga binunyagan, mao kini ang gahom ug tumong sa atong mga pulong. Mugiya aron ang uban makatultol sa Dios, makaamgo sa mga pagdapit sa Dios. Ang atong mga pulong blessing para sa uban. Kung imong pamalandungan, nagamit ba nimo ang imong mga pulong sa maong katuyuan? Isip ginikanan, unsa ang mga pulong na imong gisulti sa imong mga anak? Isip anak, unsa na mga pulong ang imong gitubag sa imong ginikanan? Kung puy-an nato ang maong gahom, ikaw ug ako gipahimangnuan na mamahimong mas maampingon sa atong choices of words o sa mga istorya na atong ipaambit sa uban. Apan kung atong ipadayon ang atong pamalandong sa atong ebanghelyo, ang atong mga maayong pulong mamahimong mas gamhanan kung kini mahubad nato sa konkretong pamaagi sa atong kinabuhi, maayong pamatasan, maluluyong mga buhat, ug malumong pagtagad sa usag-usa. Kumusta man ang atong mga pulong ug ang atong kinabuhi, mga igsuon? Takdo ba ang atong mga gisulti ug ang atong mga buhat? Ang atong kanhi Santo Papa Pope Paul VI nag-ingon, "The modern man listens more willingly to witnesses than to teachers. And if he does listen to teachers, it is because they are witnesses." Ang atong mga pulong ug buhat mamahimo untang buhing saksi sa atong pagkabinunyagan ug sa atong paghigugma sa Amahan. Igsuon, mapuy-an unta nato kini, hinaot pa unta.